Na guys. Lutong na. Luto na guys sa gamang shell. Hey guys, good morning. Maghinlo na mi daris. Managi pangbrasan karing tuway guys kay magsabaw miron. Nga nga kamunggay. Wait kadyo. Brasan siya karon mga tangtang isang lapok. Sagop sabaw guys, lago mo na pod. Gato. Ngana siya guys hinluan brasan umazo kay naara yung gawa. So ganang siya brasan umazo pero malimpyo. Kaya kung papungon na brasan to ni. Malimpyo ba? Nang siya lutuon. So di na talimpyohan, bulingan agatang sabaw di taganhan mo tigo. Yes no. Dagko mo kuha gapon ng uban. Dagko pa no. Bang gagmatoy. Ano na laman eh. Sulo ba? Yes, brasan umazo. Limpyo siya. Panan aso. Hello, nahinlo na kadyo, puti na. So ready na siya lutoon yes kani. Ngani limpyo naman. Kani si karaan naman ni siya mo na ingani na ijahang kulor. Lulo na ni kanina. Nagkaripod human ako din zag brush. So putla na zag iko guys ini gluto. Putla na siya dani ba kanay jan tumoy. Kaya masup-sup na to kay gahi man din na to putlan. So unsa na ni namo lutoon kay nasa mi putlong sagis pa pagabril. Putod sa bidtog saging guys. Kay guwang nag-amang pundan. Tapos ludzo. Putlo na ag saging ano man na. Mang banana kay guwang na haman pa. Kere? Yan na guys. Guwang nag-amang banana. Yeah. Kabutra. Nakapagguwang na po mis amang saging. Yeah guys. Yehe. Tanaw pa basin insag bugtok. Didi ay. Okay kazo. Guwang kazo guys. Di man isa pwede grabing pa kung anas punuan kay mangliki man delikado. So nan siya. Kun. Tatapay kaming to. Okay. Among kapadjas to guys. Nalapi kuan kabangaan amo nang ipapupong kuya kinkin. Karon di mo maunhan. Kaya nga mga isa kakapadas kaya natumbaman. Sayang. Lanar ba mga kabangaan? Yeah. Kabangaan naman eh. Yeah. Hindi na may shield. Na may shield ning kuan. Na shield ning kabadyo sa tang kapadas. Na hey, thank you Lord. Isi. Na guys. Katuba namin sa mga tsundan. Kuwang kaadyo, buyag. Ay, nang liki. Hala, nang liki naman di ay. Di boss. Nang liki naman di ay. Sobra as kaguwang na nga ni guys. Basta mang liki. Basta mang liki. Sobra na nas kaguwang. Sobra as kaguwang. Basta mang liki. Duha. Skipang puungan papagabril ang mga kuan. Saging. Sobra as katambok. Katong sa una na sobra as katambok. Arang gamaza magbunga pa. Itong dato bitaw. Kung nasubraan siya sa kadaka guys. Sobra as katambok ang punuan. Gamay man nuubunga. Time. Isang. Hunter mas papagabril. Jimili na na. Buungon. Gahi ng buungon sa bugaan guys. Buungon nga kuan baka na yan kahoy. Gahi siya. Pero lami siya isugnod kay lagting kaadyo. Moto sa aming mumu guys, di na agatong mo injik o vitamins sila sa mumu og ngi. Ano di na sila atak kawitan og kato. Mo man na sila nag-iay ni mama. Una na mas mumu. Sarang ka view kazug buwak na. Wow, nice kazug. Yes mumu guys, injik ka na kamo og vitamins. Ang mga waag imuhang mga kato. Igay na si Jarong di mo kuan. Dadto. Ati ba mo? Punuan ba? Paim na nag-vitamin si Mumu.
Nainom mo kay arong mawa ng imong mga kuan. Ang mga wa ng mga kato, mga katos kalawasan. Inom na. Inom na sa vitamins. Na. Nakagatoy mo nakuha pa? Katuhon dyan sila. Basta ingaron, tinguan. Time na yun na smuk-muk te. Awin ka na. Time na yun, painom naman siya. Momo! Momo! Hindi ka na siya. Oo. Okay. Very good. Hindi ka na kamo. Manglayas na lang katos mong lawas. Jata nang isprehan pa una nanapin mo kuan. Kurong babit. Vitamininas. Apurgahanas. Ngi kay na. Ay, tilap-tilap to ho. Ay, shush. Sabot. Ay, puro garasi dya. Puro ganas ngi. Pagujud-gujuron, alam na si Jaguan. Cut. Manakag purga. Purga ra dahil dya. Ano naman niya ngi? Nabaguhan ka? Nabaguhan si Jangan na bitay-bitay sang liig. Sana naman ka pa dong. Puro ganagandagan. Ano kasi mo mama? Muha sa ko dahil sa mga alukbati guys. Kamang isagol na itong amang kinhason. Ganahan sa kumang harvest na darin. Uy, kalami. Harvest ng alukbati guys. Para isagol na itong amang kinhason. Thank you Lord sa blessings. Daghan ka adjong udlot sa alukbati. Puwaog greeny amo ang gitanum. Do ka klase ba manggihalo si jagtanum. Kaning violet di ay puwa na hinuon violet o green. Guys. Kanamit gayed. Kalami gadyer basta magtanom guys, maka-harvest dita. Talagang kamutihan, buhi na buhi na gamang kamuti guys. Nabuhi na gamang mga kamuti, tinanong. Sunod buwan na ni, labong na ni. Mudaghan na ning udlot na ning kamutiha. Ang-aming palidya, nga nang keag-agi, kay way spray-spray. Kaya na, guys no, yapod, kaming pasiza. Amang tawanganan gagmatoy palaman agamang tawanganan guys, pero hapit na kabungaran ni sa puhon kaya na may buwak na buwak naman ang kanin mo ni mga bagong tanom isang adlaw kana na gagmatoy pa ang nagkanin siya gagmatoy pa siya mga gagmatoy. Uy hala, salamat ka Lord namunga nagamang kamatis. Uy hala, gitagaan na may bunga sa mong kamatis. Thank you Lord. Di mo nagipabunga gamang tanom. Kamatis. Tambok mga zabuyag. Tambok sa zabuyag guys. Mga okra kay talikuan na siya. Talidegnas na. Talidegnas na ang mga okra. Yan na guys. Nag-harvest na ko galukbati. Uy. Thank you Lord. Ha? Guys, magluto na ako na rin tuway dia. Ano na yung gisahon. So kanina yung isagol guys, alukbati. Di na nambutangan ko nung kamunggay. Katurang sa may amang butang kamunggay. Matika. Matika na. Kani okay na siya. Ang hinarvest to gamang kareng alukbati. Tag-asa raman ni. Uy, kapan yung nagbuan? Tagiran ka. Nanamang panakot guys, sibuyas, ahos, luya. Muna yung isagol, alukbati. Nanamang tuway. So mag-gisa na ko dito panakot guys. Sana yung gisahan yung panakot kaya rong lami agatag sabaw ron. Gisahin natin ang ahos-ahosin. Budas. Gisahan sa una ng mga panakot kaya rong hot ba. Bawas ang aroma. Yes no.
Yan na. Luno na guys ha. Gamang tuway. Isahin. Ito taon. Tuway. Kaldirin. Batangan na natin tubig siya guys. Matubig mo pa na siya pa. Wala. Matubig na siya. Bukad na. Oh, dana guys. Isa naman kabhang dani mo dagko. Kabhang ray dagko. Tangko ni bi, sabod-sabod naman ni. Ha? Bitaw kani isang kabhang dani guys. Kani isang kabhang kana. Himughat na jog na angkan das injog may mga bughat ba yan na. Muna si Jay ipalina. Palina pa no. Muna si ipalina guys. Sa una man yung ipalina umabughat ko. Napagatas po na siya kaning tuway. Ito pangag nga ni kay kuan. Go. Pagatas na siya guys. Kaning tuway. Namit nis mga angkan. Nay angkan das injo. Inga ni ipakaon. Para mo gatas. Liit man. Guys, liit. Na guys. Utong na. Uto na guys sa gamang shell. Ano sa baw? Ay, hauna daan ang mga kuan shell. Okay, na. Hauna tanan. Ano guys, oy. Pare sana ta darang pipino guys ah. Pipino o karang sausawan nga dagang sibuyas. Yummy ka adjo. Okay, ni Utto guys. Ni Utto tanin jo guys. Guys, ito na nag-amay. Ito, di ami tuway ngagi bisa. Ito guys, manggi sabaw to isa sabaw. Hinlo no pag sabaw guys na galasa-lasa. Ngayon mo sausawan, ni Utto tanin jud tanan. Apay mong buad mo ni buad nilang gihatag hapon. Kanang bugaran na fresh din ni. Sila din nagbugadan ni. Salamat kayo sa gigagaw nga nas kagting ubay. Miya we. Ito ta guys. Ano mo kuyas? Human pa kapadas. Yummy. Na. Lutan, ito. Ito everyone. Ito tanin jo. Ito guys. Ito tanin jo. Kitang mga kuyas. Ito ta. Ya, mo ni Zay nipisan. Guys, nipisan. Kami pa na. Ay, sa grabe dun, nipisa. Nipisan, masa kita og nipisan. Nera ya. Pino. Muna nipisan guys nga kuan. Kinasun. Sausawan na ta daring. May kadong sausawanan. Kibuya. Maya sila. Hmm? Kasi wala to. Baki. Dari ya, kinasun niya. Mian. Kaning harvest ning buara. O ilahang kuan ba? Kuha nga isda. Ay, dapat buwao. Nang will harvest soon. Yang kuan yang kaan. Yun, naman na. Kalimut ko sa tuwingan sa ilang kuan. Kaunanan. Dito pa lang rin, no. Lahir pa lang rin. Dagkag pa lang rin. Bangka. Guys, kanta. Abo na yan. Nan, anak ma? Hay na. Ang dugmay. Ang dugmat to eh. Ang dugmat to, ito ng anak. Ang sabaw eh. Ang sabaw. Ano, pipino ka magagwapo na. Ano? Guys, now si now. Dapat yung pipino dia. Anta. Now, oy dia. Kana siya guys. Namin siya kuanan ka ng pang maghat ba. Mani pang himaghat. Labinas ka nang na yung mga nagpadidi diha. Sakto dyan ni Linzo. Sa una kay mura niyang pang himaghat. Labi na ka nang magsakit ang didi. Ang murang kuan. Kung didi pas kim-kim. Silang pulo. Ang karpa ko mo ni hagi pang maghat yes. Para silang
Sugba nga na sa kanang ngay kadyo ng baga ba sugba nga katungod. Mo baga pun effective kadyo. Kani pagatas pud ni. Sa una nga ni kuan pagkabre. Dengan gatas uy. Totoo, susungka sa pagba. May butang lapos puno ang saging kay og nay mga ngadyo ba. Kani maghat. Sige. So na kay nga haram ang nga sugba nas kanang ngay kuan patungod. Effective na sa pangmughat. Guys! Yeah! Thank you, Lord. Busog ang mga person, guys.